Mga kapuso, subay sa pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño at makauban karong buntaga ang usa ka deboto dinhi sa Davao City nga si Maria Princess Narido ug atong sayron ang istorya sa iyang debosyon ug ang koleksyon niya sa imahen ni Senyor Santo Niño. Ma'am Princess, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am og Viva Pit Senyor? Okay lang kayo ko, Argel. Kaloy sa Ginoo og Viva Pit Senior Day sa mo, Argel. Ma'am Ses, unang-una, pila na ba katuig nga deboto ni Senyor Santo Niño? Sa pagkakaroon, kay akong edad pa man, obviously, Sir Argel is bata pa man pud ko. So, makaingon ko sa mga is, naap ako sa 5 years. So, bata pa ko sa uban ng mga deboto. Uban diya kang Senior Santo Niño. Ma'am, unsa ba ang mga panghitabo sa imong kinabuhi nga nasulti nimo nga buhi si Santo Niño ug natabangan kaniya? Si Senior Santo Niño, makaingon ko nga, usa ka balaang bata ang buhi. Tinuod na mas makita sa kadaghanan na usa ra ni siya ka replika. Apan, kabalo ka Argel, ang makaingon ko nga buhi si Senior Santo Niño tungod sa ako ang hugot na pagtuo sa iyahang mga milagro. Og labaw na Argel, sa ako ang paghiusa nga usa ka deboto gid ko ni Senyor, moingon jud ko nga usa siya ka milagroso na pagkasantos tungod at ako siyang ginaampuan o ginahalaran og ang tanan akong pag-ampo iyang ginahatag o pagtubag kanako ug wala kanay kapakyasan busa isip usa ka deboto ni Senyor Santo Niño nagasaad jud ako permanente nga sa adlaw sa iyahang kapistahan ug adlaw sa iyahang nobina anaa jud ako aron maghalad pasalamat ug pasidungog sa iyahang ngalan. Ma'am, unsa ba ka importante sa imong kinabuhi ang imong debosyon ngadto kang Senyor Santo Niño? Daghan pero aduna jud espesyal na panghitabo kanako. Sa ang ako ang career karon is usa ko ka home-based baker. Pero lahi ra jud sa una katong sa wala pa ko nagdebosyon kaniya mingaw kayong ako ang ako ang career. Pero sa pagsugod deboto nako kaniya daghang milagro. Una, nailado ko diri sa Davao nga tuod usa ako ka home-based baker pero daghan naga-order sa kuha ug labaw sa tanan aduna ako'y kwintas nga nawala 3 years na siya nawala Sir Argel pero nibalik kanako ug adunay rason nga sa 3 years na nawala gibalik kanako usa jud kini kadakong milagro kanako dili man makita sa mga kayamanan na ginaampo kay kita magdibuto ta ka Santo Niño dili aron magmilagruhan taron madato ta ang atong ginapangayo ang tinuod na milagro atong buhaton pagtuog pagsalig sa atong buhing Dios. And speaking of kanang imuhang Yes, kwintas, ma'am, please share with us kung paunsa na nawala ug naibalik sa imuha. Ay opo Sir Argel kabalo ka katong first meet nato dito sa shrine maoning katong pendant na akong pendant or kwintas na ako nga remembrance uta na ako ni gikag Cebu first time na ko moadto dito then kat year 2017 nahulog ni siya during sa pahalok diha sa Holy Infant Jesus of Prague sa mga rosas. Siyempre ako isip usa ka deboto nga starting pa nanginayang jud ko sa iyaha pero nagsige ko pangita sa iyaha ug asa gyud wala naman jud pero naalang jud time na niabok jud sa punto nga nay taong niuli kanako wa po siya nag-expect nga ingon ani po de nga nakoy kwintas nga nawala ang iya lang ingon sa kuha ma'am debosyon man ka ni Senyor Santo Niño imuha na lang ning kwintas nga nakita na ako sa dalan 2 ka bulan ang nilabay o pagkuha niya sa iyahang bag, wadyo ko nag-expect. Argel, as in Argel, wadyo ko nag-expect kung dili ang kining kwintas na nawala nako during sa kapistahan sa Holy Infant Jesus of Prague. Ma'am, matag pista ni Senyor Santo Niño na anda na gayud nimo nga motambong sa misa dito sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague. Pero karon tuiga ma'am, unsa imong plano sa pagsaulog sa pista ni Senyor Santo Niño? Siguro Sir Argel, ang ako ng buhaton kay bawal naman ang panagtapok-tapok diri mi sa balay kauban ng ako ang mga mahal na mga higala o pamilya pero mahimo lang pod pamilya la sa jud nako kay nagafiesta man pud mi diri sa
balay namo, pero sa pagkakaron, ako pong gipahatag og pagsabot ako mga higala, wala sa typista, pero makahatag lang pod guro siguro mi og kanang pahalipay nga ihatod lang namo sa ilahang nagkadaiyang mga balay. Mamatag tuig nagaadto po daw ka sa Cebu aron makigsaulog sa kapistahan didto. Yes, Please I share with us imuhang naging experience, ma'am. Ang akong experience, dili na siya ingon na mo ato tag Cebu kay kuan gud ta, dibuto ta ni Sir Santonio kay para magsuroy dili. Kinahanglan man gud pag isip usa ka divisionarya aduna kay work nagihimo. Kumbaga work ba nga makita jud nimo ug hangtod asa ang katumanan sa imuhang dibusyon. Kay naman goy uban nga naga dibusyon lang tungod kay naa sila business para mo dato na ay magluhod sila ka Santo Niño kay para do lagi muswag ang panginabuhian, pareha sa ilang silingan dili. Ang pagkigdibusyon ka Senior Santo Niño, dili na siya ingon na ka ng para muswag ka, musikat para sa imong power, no. Lahi ra gyud siya. Sa imuhang heart, mabuhi ang imuhang faith. Ang pag-adto jud sa Cebu, isip ka na usa ka tawag niya panata nga mugahin jud ko og panahon. Og karon mga kapuso, ipaila-ila ka nato ni Ma'am Princess ang iyang mga koleksyon sa imahe ni Senyor Santo Niño. Mayong buntag mga kapuso, ako si Princess og ako ang ipakita kaninyo ang ako ang mga ninyos diri sa amuang panimalay og ang uban nagigikan pa gyud ni sa ako mga kalula-lulahan. Ipaila-ila nako ang ako ang mga daang mga santos. Una kini si Senior Primera, dayon ikaduha kining kini ba katong nagtrabaho ko during sa City Hall ko, si Senior Mayora. Senior Mayora ni siya. Kini si Senyora JC, nagregalo ra pud sa amua. O kini si Santo Niño di Tondo. Santo di Tondo niya. Kini si Santo Niño 1 og si 2 kay mga gagmayng bata. Dayon, kini si Santo Niño Bukana kay gikan ni sa balay namo sa Trading Boulevard. Kini Santo Niño pa sa kuwang lula, karaan na kaayo ni. Wala pa ko na tao, ninyos na ni siya daan. O kini ang pinakabago namong ninyos na napalit sa akong maguwang, dirira po na sa dakbayan sa Davao, mao kini si Niño Marcy. Morning ako ang mga ninyos tanan, mga kapuso. Busa, kung kamo, dibotos ni Senior Santo Niño. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor og daghan kayong salamat Ma'am Princess sa imong oras ug higayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV amping pirmi, ma'am. Kini ang At Home with GMA Regional TV.